Kita tayo. Oh, hello, ready. Naanami diri karon sa taas. Nagpainit ba kung mabasag tae. Mo ni mga tirador sa Tirador manok. tirador sa kuan ni si Engineer Dio. So, naanami karon sa taas perting Sulawaw. Oh, kaning isa mo ning taong kinakusgan gyapon isa sa kinakusgan ni Engineer Dio Lobo nga taga Pantukan. Batang Pantukan Jung Sinisa ni. Klaro kay diri pag atop nila karong adlaw sus tama-tama perting inita. Nagtaod ni sila og kuan. Kining para matauran siya sa insulator ba kini ang alambre para paipitan bago magbutang og atop karon kay ilagi ning humanon kay ting uli naman na mo ron ting siyat di na pud di ba ta ting siyat na pud Sabado Siyat tos kanal. Tigmaoy. Hindi na sila buto na. di ba dong dito layo yun po yung gani oh gani pero may na picturean makita lay ka sa imong idol nga katong asir oh Marina ba? Marina. grabe di uniform mi giro di makaya Tinggalan. Pero ni kaya ba nila? Be. Atong i-plaster ko no. Agi sa. di makaya ning trabahante ni Sir Dio Dili bay, nagsukod bay, tirahay bay. Kabangan diri bay. oh Oh. Ano na niya? si mahud ta karon ri gunit-gunit hino sulaw kayo bay klaro ni muli si Edgar taga Compostela Edgar Banson. og si kinakusgang Tatski leadman sa panahon sa pandemic leadman ni siya pag pandemic leadman na sa Panday guni si Tata Sa tirading. the heaven heaven knows o gayan tapad si Vincent nga inosente sa chicks grabe digid babitin si Roger bayo kada kuan kubit yun matay makitaan juga jir nga wa ka ditago okay ani ni ka-enjoy ang mga team ni Engineer Dio Lobo kay basta Sabado na unsa kay basta Sabado ta Corrimos na sa isa ka bulig unsa kay toy naata sa isa ka bulig layo mao ning nasa ubos Pandaway. Adila na to hingan lagkin sa basta kay na daw. Enjoy kami mga ka-viewer sa among vlog karon. Okay, kung masundan ninyo i-subscribe lang ninyo para masundan ninyo ang mga bagong mga project ni Engineer Dio Lobo. Okay, salamat.